Maigsoon maayong gabi kanilang tanan kinin usab si Father Greg mo tubag sa usa ka pangutana nga gipadala kanato. Ngano kunong mga pari mo pasaylo mag mga sala nga ang Dios raman gyud mo ay makapasaylo sala. Maigsoon nindot kaayo ning pangutana ug angay gyud natong sabton og maayo. Unas tanan ang sakramento sa pagpangumpisan wala mo pasaylo ang pari sa iyang gahom. Mao nga moingon ang pari, ako nagapasaylo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Busa dili sumpaki ang pagingon nga ang Dios ramo ay makapasaylo sala. Kay ang Dios ramang gyud Marcos 2:7. Ang pari gihimo lang instrumento aron ang pasaylo sa Ginoo mapadayag ngadto sa tao. Gitudlo ba na ni Kristo? Ano yung pangutana, gitudlo ba yun? Gitudlo maigsoon. Sa Juan 20:21, naingon si Kristo, ingon nga ang Amahan nagpadala kanako, ako sab magpadala kaninyo. So kini pagpadala baya sa Ginoo, pagpadala ni Kristo sa iyang mga apostoles, apil na baya ang tanang misyon niya? So ang tanang gibuhat ni Kristo, apil ang pagsangyaw, pagdumala o pagbalaan. No? Threefold mission sa atong Ginoo. O apil na nini ang pagpasaylo sa sala. Ang Ginoo ra man gyud makapasaylo sa sala. Pero si Kristo nag-ingon, no? Padayon ta sa Juan 20:21 o 22 ngadto 23. Gihuy pa niya ang mga tinun-an, umingon siya, dawata ang Espiritu Santo. Bisan kinsang sala inyong gipasaylo kini. No? Bisan kinsang sala inyong gipasaylo kini. Ug bisan kinsang sala nga wala ninyo pasayloa, wala usab kini pasayloa. So masabot nato dili kini ang atong inigsuon nga pag pinasayloay. Kung makasala ko nimo mangay kong pasaylo, kinahanglan mo gyud mas pasaylo ka. Walay pagpugong ay mangayo nimo pasaylo, muhatag gyud ka. Kay matud pas Ginoo di nimo pasayloon, dili usab ka pasayloon. Ngano man nga makapasaylog sala ug mahimo masad nga dili mapasaylo. So mao ni ang sakramento sa kumpisal mga kaigsunan. Nga ang Ginoo naghatag yun ni ining otoridad nga mopasaylo og sala in the sacramental manner. Si San Pablo nag-ingon nga kadawat kami sa Ministry of Reconciliation. Din ang usa ka tawo makasala ilang ipahiguli ngadto sa Dios. 2 Corintios 5:18-20. Ug mao kini ang gitawag sa simbahan og sakramentos pagiguli, Sacrament of Reconciliation diha sa pagpangumpisal. So naaday gitudlo sa atong Ginoo. Wala lang kaayo tingali ni ma-focus sa atong maisong dili katoliko, wala man sad takadungog nga ilang yung gibugaton ang Juan 20:21-23. Din si Kristo gyud mismo mihatag nining otoridad pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Kinsang sala inyong gipasaylo kini. Kinsang sala wala ninyo pasaylo wala usab kini pasaylo. So hinaut unta nga masabtan makaigsunan.